Hello, what's up mga guys? Welcome back na naman tayo sa YouTube channel ko, Chanchoy Karyas Vlog. Okay mga guys, mayroon naman akong isi-share sa inyo na pakita sa inyo. Hindi akong kiningkamot na mga guys, haning lamonon. Aja ni pakita ninyo nga lamono na ni kay sa una ko no sa gamay pa ko mga guys. Ang gisulti sa akong inahan nga hamoyan daw niya akong kumo sa gamay pa ko. Una nga akong ipakita ninyo mga guys. Until daw malamon gyapon ha, pero akong pakita pero dili na jud ingon nga as in paslak na jud niya akong as in nga mapaslak niya akong kamot kay dako akong kinumo pero masod gyapon siya sa akong baba pero di na jud ingon nga buo nga masod kay mo kuan naman sa akong lingag-ngag mo sangko naman pero kung dili masod jud siya lahi jud siya kuan nga uban dili jud masulod pero kini ako jud na ipakita ninyo mga guys i-share din ako sa inyo kay siguro tagsaray tao siguro nga makaya ni kay daghan ako mga amigo nga ang itestingan dili jud kaya nila. Okay, let's go mga guys. Na ipakita ninyo ha kani yan mga guys ning lamonon. Okay, let's go. Lood mo ko mga guys, sukaon ko inig alam mo na pay usay pakita pa dyan ninyo truhan pa dyan na aron dili may maingon nga daya ba kanya tanawa dyan mga guys load kayo. Okay, salamat mga guys. Nakita na dyan ninyo ha kung sa tinood ha. Muna na load ko. Kita na dyan ninyo. Kung testinga po ninyo sa uban kung makakita ba mo nga nipod. O basta share lang din ako sa ako ang asay. Okay, salamat mga guys inyong pag tanaw o kinaot ko nga dili ninyo kalimtan sa pag-share, pag-like o pag-support na ko. Thank you mga guys. So don't forget my YouTube channel Chanchoy Karyas Vlog. Thank you.